Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hiliskutan karong Agosto 13, giuluhan og ang iyang bili. Ang atong teksto makita sa Mateo 13:44. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga nalubong ilalom sa usa ka uma. Nga sa hingkaplagan kini sa usa ka tawo, iyang gibalik paglubong ug iyang gibaligya ang tanan niyang kabtangan ug iyang gipalit kadtong umaha. Kapaglaom, si Elizabeth miingon, ang mga bata og hamtong sama nga nalingaw sa maayo nga pagpangita og bahandi. Nagpuyo ako sa komunidad diin matag karon og unya ginabuhat ang naandan nga pagpamaligya og daan nga mga gamit didto sa mga garahe og daghan ang namalit og namaligya. May usa ka sugilanon nga napatik sa pamantalaan nga iya sa usa ka komunidad may tungod sa usa ka residente nga naka-jackpot sa iyang naukay og napalit nga daan nga gamit dito sa gipamaligya. Sa ulahi iyang nadiskubrihan nga mahal kadto ug iyang nabaligya sa usa ka milyon ka dolyar nga ang kinadak-an nga bahin iyang gidonar didto sa asosasyon sa mga tag-iya og balay. Dili basta-basta nga kainit-an lang nga bahandi, dili ba? Sa karaang mga panahon naandan gayud ang paglubong sa yuta ug mga sinsilyo ug bililhon nga mga butang ug usahay ang tag-iya mamatay na lang nga walay nahibalo kabahin sa bahandi. Sa naisgutan nga mubo nga sambingay, ang tag-iya sa uma wala nahibalo may tungod sa bahandi. Kay kung nahibalo pa, wala gayud unta niya gibaligya ang kaptangan. Ang tao nga nakakalot niini mitago niini pag-usab. Unya malipayo niya nga gibaligya ang tanan niya nga kabtangan ug gipalit ang uma og nahimong legal nga tag-iya sa yuta ug sa bahandi. Ang gingharian ni Jesus mao ang labing hamili nga bahandi. Walay bisan unsa nga yutan-ong bili sa bahandi ang makalabaw sa bili na ana nga atong maangkon. Ang pagbiya sa tanang mga butang aron himuong labing prioridad si Jesus, dili usa ka pagsakripisyo, kundili usa ka lunsay nga kalipay. Ang ikaduhang sambingay niini nga topiko sulusama. Usab ang ngarian sa langit sama sa usa ka magpapatigayon nga nangitag mga hamiling mutya. Og sa pagkakaplag niya sa usa ka mutya nga bililhon kaayo, milakaw siya og gipamaligya niya ang iyang tanang kabtangan ug iyang gipalit kadto. Mateo 13:45. Sama kanila karon ang mga mananalom kaniadto nangita og mga perlas sa lain-laing mga dapit. Persian Gulf, Indian Ocean ug uban pa. Ang ubang mga perlas nagkantidad og minilyon kung basihan ang dolyar karon. Ang negosyante sa sambingay nagbaligya sa tanan aron maangkon ang usa ka perlas nga dako kaayog bili. Unsang mga butanga ang kinahanglan nga ipamaligya sa mga tigpaminaw ni Mateo? Kapaglaon, ang uban bang reliyoso nga mga sistema, kalibutanong mga panglantaw, mga ideya, mga kinaiya, ang maayong balita ni Jesus mas dako kaayo og bili kaysa tanang natong naangkon. Naghangyo ba ang Dios kanimo sa pagbuhi sa usa ka butang aron hingpit nimo nga mahangop ang maayong balita? Bisan unsa pa man ang atong buhian alang kang Hesus, dili gayud ikatandi sa kalipay nga atong maangkon kaniya. Mas pilion ko si Hesus kaysa bisan unsang butang. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmao namo nga amahan sa langit, salamat nga aduna kami og bahandi nga mao ikaw. Wala ikatandi sa among kalipay kung ikaw among pilion nga alagaron. Sa ngalan ni Jesus. Amen.